Dito ko na lang ito. Empo ako tubig dito. Ang ginapin nila, magandang ko dari ko. Ano siya, mag-ana-ana lang. Ana man din isa. Uy, kuan ba? Kana bang, ang kaninga crabs ba? Kasi dagat, Jud. Kay tanawa na lio na siya kuan. Kani dagat. Oo, Kani dagat. siya kay Hawas. Sabi ito. Punon ito, Pil. Punon. Ay, dili. Punon balik? Kana po siya o sa dagat na. Tubig dito. Kulang man na, May Lin. tuwa pa man dito. Oo. Usa. O na pa dahil. Oo. Ang takip. Ang takip. Asa itong takip? Takip pa ito. Wala ka dati? Imong kwan? Wala ka na? Naa, pero puno man. May na ako man. Ayun sa. Tubig. ba? Inuman ko na lang pa. Butahan ko tubig. Oo, pwede po. Kaso daghan pa man. Wala, inita pa oy. Anya na. Pero o pwede ba? Ay, oo. Hindi mo ko ako dito. May tuwa ka pa man dito extra. Wala pa na, unya pa. May Unya. extra pa man siya kay. Unya ka na lang. Sige. May extra pa to siya. Dagat yun siya. Oh. Buhi pa, oh. Lihok-lihok pa yung paa. Oh, si Ate Annalyn tanawa. Iba na yung mga kasama niya. Layo naman Why siya. stay, di ba? Oh, tanawa. Mga Ilongga na yung kasama. Why stay, di ba? Sa mga taong Bidaw, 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 bidaw. talikod. Kay, asa natin imong mamas? Ay, siya. Ay, si Buya. Saman! Uy, sige. Ano? Have a crabs. Yeah, Harvest Merry time. Christmas. Merry Christmas. That is a hairy crab. It's the expensive crab. So expensive. Ito din. Yeah. Ano to? Ganyan siya? talaga niya hair niya Eh. yan. Tapos ano. Tapos ang tigas ng shell niya. Oo, yan o. Yan, hairy crab. Wala, grabe talaga yung ano niya, li. Ito siya. Hairy nga daw siya. Mamahalin daw to, first time kong makakain ng ganito. Kasi 100 something ang isa. Wala sa Tapos mayroon pa. We have a lot here. Yan. Ito alimango. Ito sea crab. Ano nga tawag nito? Sea crabs. Yan siya, nasa ano yan, yung... Tapos yan ang pagkain namin. Ha-hybrid din kami. Tapos ang partner... Merry Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas! Bikangkang! Merry Christmas! Nandito kami. Nagbaon lang kami. Merry Christmas. Nagbaon. Merry Christmas, sige Lin. Sige Lin, picture na ako Lin. Nagtulo Lin. Wala man. Okay, Lin, guwapa kayong picture Lin. Lamig ka. Bikangkang man juga Lin, oy. Iingon nga pahimagas natin. Gabiin na, panguli na mo oy. Ako pagani. Ayan o, ang labas, ngit-ngit na. Tapos na may uwian na mamaya. Jud mi na bisto. The secret at the night.